Ngano man nga magampok kita. Nganuman nga may dautan sa kalibutan nga gibuhat sa mahigugmaon ug makakagahom nga Dios. Meron ba tayong kaligtasan sa buong may kapal? Ngano man nga ang mga sayop ug dautan nga butang may tabo ngadto sa mga maayong tao ug ang maayong butang ngadto sa mga dautan. Christian volunteer students from any Dominations production in cooperation with M. Chester Internet Cafe proudly presents Late Regret the New Hope. Mga kaigsonan, mayong gabi sa inyong tanan. Kami magpasundayag sa usa ka drama nga naguluhan o lahing pagbasol ang bagong paglaom. Isabak sa atong tulumanon, kabatan-unan, pagmata. Ang istorya nagsugod sa palibot sa eskwelahan. Naay mga kabatan-unan nga naglain ng dibunasyon, nagtipok-tipok. Maayong adlaw sa inyong tanan, mga igsuon ni Kristo. Nagpatawag ako sa inyo, dili pakiklalis sa inyong baruganan, inyong prinsipyo, ug inyong pagtuo. Nagpatawag ako sa inyo, aron makaiusa ka Kristo. Sa dili pasugdan ang pagtuon sa pulong sa Ginoo, magampo kita. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Dalaygon nga Ginoo, ikaw ang tinubdan sa kamatuuran, kahayag ug kalinaw sa kinabuhi. Na kami Ginoo, dili pakiglalis sa among baruganan, among prinsipyo ug among pagtuo. Na kami karon aron magkaiusa sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Hinaot pa unta Ginoo, walay kasamok may tabo. Palangini ang among kasing-kasing, kalag, sa labutan, ug ang among kaugalingon. Amen. Sa ngalan samahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Maayong adlaw sa inyong tanan. Gusto nako nga kita mag-ila-ila sa usag-usa. Paguman sa pag-ilaila sa usag-usa, aya pa sila magtuon sa pulong sa Ginoo. Ang topic nato karon, gigugma ka